Ang ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 1. Gikan ni Simon Pedro nga sulugoon ug apostol ni Hesukristo. Alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kabililhon sa among pagtuo pinaagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdait pinaagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesus. Pagkatinawag ug pagkapinili. Ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanantang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining paagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan ang kahibalo. Sa kahibalo ang pagpugong sa kaugalingon. Sa pagpugong sa kaugalingon ang pagka-mainantuson. Sa pagka-mainantuson ang pagkadiyosnon. Sa pagkadiyosnon ang inigsuong pagmahal. Sa inigsuong pagmahal ang gugma. Kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Kung nagdagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon o mapuslanon tungod sa inyong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kadtong wala makabaton niini buta o halap og nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Busa mga igsuon, paningkamuti gayod nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag ug pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayud kamo mapukan, ug niining paagiha, hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Tungod niini, kanunay akong magpahinumdom kaninyo niining mga butanga, bisan tuod nasayod na kamo niini ug nakasukad na pag-ayo diha sa kamatuoran nga inyong nadawat. Busa nagtuo ako nga maayo gayud nga dasigon ko kamo pinaagi sa pagpahinumdom kaninyo niining mga butanga samtang buhi pa ako. Nasayod ako nga sa dili madugay mobiya na ako niining kinabuhia sumala sa gipadayag kanako sa atong Ginoong Hesukristo. Busa buhaton ko kutob sa akong mahimo aron inyong mahinumduman kanunay kining mga butanga kun mamatay na ako. Ang mga nakakita sa himaya ni Kristo. Wala namo ipasikad sa tinumutumong mga sugilanon ang maong pagsangyaw kaninyo mahitungod sa gamhanang pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo. Kami mismo nakakita sa iyang pagkahalangdon. Didto gayud kami sa dihang gipasidunggan siya sa Dios nga Amahan ug may tingog gikan sa kahitas-an nga nag-ingon, kini ang hinigugma kong anak nga akong nahimut-an. Nakadungog gayud kami sa maong tingog gikan sa langit samtang kami uban kaniya didto sa balaan nga bukid. Busa midugang ang among pagsalig sa mensahe nga gisangyaw sa mga propeta. Angay kini nga inyong tagdon pag-ayo sama sa suga nga nagdan-ag diha sa kangitngit.
mudan-ag kini sa inyong mga kasing-kasing hangtod nga mubanag-banag ang adlaw sa Ginoo ug ang kahayag sa kabugason. Apan labaw sa tanan, hinumdumi kini, walay bisan kinsa nga makasaysay sa kahulugan sa mga propesiya sa kasulatan pinaagi sa iyang kaugalingong panabot. Kay walay propesiya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tawo. Ang Espiritu Santo maoy nagmando sa ilang pagsulti sa mensahe nga gikan sa Dios. Ang ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 2. Mini nga mga magtutudlo. Ingon nga kaniadto may mga mini nga propeta. Mutong ha usab diha kaninyo ang mga mini nga magtutudlo. Magpayuhot silag bakak og makadaot nga mga pagtulunan og isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Busa, maabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan, bisan pa niini, daghan ang musunod sa ilang mga buhat nga dautan. Busa, pasipad-an sa mga tawo ang matuod nga dalan. Sa ilang kahakog, pahimuslan kamo sa mga mini nga magtutudlo pinaagi sa pagsultig tinumutumong mga sugilanon. Dugay na silang giandaman sa silot ug nagtukaw kanila ang kamatayon. Wala kaluy-i sa Dios ang mga anghel nga nakasala. Gitambog sila sa impierno o gibilanggo taliwala sa kangitngit hangtod sa adlaw sa paghukom. Wala usab kaluy-i sa Dios ang karaang kalibutan. Gipalunupan hinuon niya kini tungod sa pagkadautan sa mga tao. Ang iya lamang giluwas mao si Noe nga nagwali sa kamatuoran ug ang laing 7 ka tawo. Gisilutan sa Dios ang mga syudad sa Sodoma ug Gomora pinaagi sa pagsunog niini o gihimo kining panig-ingnan sa mahitabuon niya sa mga taong dautan. Apan, iyang giluwas si Lot, usa ka tawo nga matarong nga naguol pag-ayo tungod sa pagkadautan sa mga tawo. Kaysa nagpuyo pa si Lot uban kanila, nakita og nadungog niya ang ilang daotang mga buhat. Busa, nahasol pag-ayo ang iyang matarong nga kalag. Ang Dios mahibalong muluwas sa mga taong Dios nun, gikan sa mga pagsulay ug mosilot sa mga dautan sa adlaw sa paghukom. Labi na kadtong nagpadaog sa ilang lawasnong kailibgon ug nagsalikway sa awtoridad. Kining mini nga mga magtutudlo mapangahason ug walay kahadlok nga mopasipala sa mga langitnong binuhat. Bisan gani ang mga anghel nga mas gamhanan pa kay niining mini nga mga magtutudlo, wala man makaako sa paghukom kanila pinaagi sa mga insulto sa atubangan sa Ginoo. Apan kining mga tawhana nagbuhat sumala sa ilang kinaiya, sama sa mga ihalas nga mananap nga gipanganak aron lamang dakpon og ihawon. Nagpasipala sila sa mga butang nga wala nila hisabti. Busa, pamatyon sila sama sa mga ihalas nga mananap. Paantuson usab sila tungod sa ilang pagpaantos sa uban. Kalipay nila ang pagbuhat bisag adlawng dako sa bisan unsa nga makatagbaw sa ilang lawasnong kailibgon. Mangilad ug makauulaw kaayo nga makigsalo sila kaninyo kay nagpadayon man sila pagpanglimbong sa ilang isigkataw. Wala sila'y laing gipangita kundili ang mga daotang mga babayi kay dili sila matagbaw sa pagpakasala. Pasudlon nila ang mga huyang sa ilang litag ug ang ilang kasing-kasing na anad
sa kahakog. Tinunglo sila sa Dios, mitipas sila sa tulid nga dalan og nahisalaag. Misunod sila kang Balaam, ang anak ni Beor, nga nagmahal sa bahandi nga naangkon sa dautan nga paagi. Apan gibadlong siya tungod sa iyang kalapasan. Ang asno nga iyang gikabay-an misulti sama sa tawo o misanta sa binuang nga buhat sa propeta. Kining mga tawhana sama sa mga tubod nga mihubas ug sama usab sa mga panganod nga gipadpad sa unos. Kiandaman na sila sa Dios og usa ka dapit nga ngitngit kaayo. Nangandak sila og nanultig binuang og ilang gihaylo pinaagi sa mga kailibgon nga lawasnon kadtong bag-o pa lamang mibulag sa pundok sa mga tawo nga nagpuyo sa kasaypanan. Sila nagsaad kanilag kagawasan, samtang sila mismo ulipon sa mga bisyo nga makadaot kay ang tao ulipon man sa bisan unsa nga nagbuntog kaniya. Kadtong nakalikay na unta sa mga kahugawan sa kalibutan, pinaagi sa ilang pag-ila sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo, apan unya maghapos og madaog pag-usab niining mga butanga, mulabaw kadautan ang ilang kahimtang kaysa kaniadto. Maayo pa lang unta nga wala sila mahibalo sa matarong nga dalan kaysa mahibalo og unya mubiya sa balaan nga sugo nga gihatag kanila. Ang nahitabo kanila nagmatuod sa panultihon. Ang iro mukaon sa iyang sinuka og ang baboy nga human na ligua mulunang pag-usab sa lapo. Ang ikaduhang sulat ni Pedro, Kapitulo 3. Nagsaad ang Ginoo nga mobalik siya. Minahal kong mga igsuon, kini ang ikaduha kong sulat kaninyo. Sa una kong sulat, og niining sulata, gipaning kamutan ko ang pagpukaw sa inyong mga maayong hunahuna, pinaagi sa pagpahinumdom kaninyo niining mga butanga. Buot ko nga inyong hinumduman ang gisulti sa mga balaang propeta kaniadto ug ang sugo sa Ginoo ug manluluwas nga gihatag kaninyo pinaagi sa inyong mga apostoles. Una sa tanan, angay ninyong hibaluan nga sa katapusang mga adlaw may mga tawo nga manungha kansang mga kinabuhi gigamhan sa ilang kailibgon. Magbugal-bugal sila kaninyo sa pag-ingon. Dili ba misaad man siya nga mobalik? Hain naman siya. Nangamatay na lang ang among mga ginikanan, apan mao gihapon ang kahimtang sa kalibutan, sukad pa sa pagbuhat niini. Gituyo nila ang dili pagtagad niining maong kamatuoran, nga kaniadto gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta, pinaagi sa iyang pulong. Ang kalibutan gibuhat gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig, ug pinaagi usab sa tubig sa lunop ang unang kalibutan gilaglag. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga dautan hukman og laglagon. Apan mga hinigugma, ayaw ninyo hikalimti nga sa Ginoo ang usa ka adlaw sama sa 1,000 ka tuig ug ang 1,000 ka tuig sama lamang sa usa ka adlaw. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang mga sala.
Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianang adlawa ang kalangitan mahanaw, uban sa kusog nga dinahunog, ug ang mga butang musilaob ug maugdaw, ug ang yuta mahanaw, uban sa tanan nga anaa niini. Ug sanglit kining tanan laglagon man niining paagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan ug ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit musilaob ug maugdaw ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta diin maghari ang katarong. Busa mga hinigugma, samtang nagpaabot kamo ni anang adlawa, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini, ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat. May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Apan kamo mga hinigugma nasayod na niini. Busa pagmatngon aron dili kamo madala sa mga sayop, sa mga malapason sa balaod ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo, kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen.